graduation night. Last nga laban karong gabi una. Come on, flip trip, palingog mo ko. So, last nga laban. Sa kuwang wala. Repen for amigos. We get Dowlems. Dumarating sa buhay, di ko maiwasang magipit. May pagkakataong tadhana tila napakalupit. Ako ay simpleng taong kayang sumabay sa bawat daloy. Minsan naging kabilang sa mga batang palaboy. Simulat sa pultanong sa aking isipan ay bakit? Shout out, Mape. Hey! Shout out, Mape. Og sa kuwang to, Repen. Relief goods. We get Kakin. Skywalker. Tapos lumitaw, mga bara mo na kulang. Natawa ako, pare paano mo nakuha humawak ng mic kung parang tanga lang. Kamukha mo pala yan, Chong, parang paalam. Yan at ang recruit. Sa'yo mong gusto muna. Yeah. Yo! Unang pilot para kay Kakin, hilom lang ha, hilom lang. Oy, Ke! Unsa man na, ikaw si Koke? Ako na po ni Ron nga battle. Unsay gusto niyo, tirahon ako ni. Usa na ako ni tirahon, nasa ko isulti. Iyang naong napuno na og bune. Napay siya agta nga murag lube. Lube nga lahing. Bidyoy iyang naong di ba peheng? Peheng, sinig ka og bulad. Muna iyang naong lapad. Mura siyang tanduay senior nga lapad. Ugbor kini nga laban pwede nato ni undangon para dili ka maulawan. Tagaanti ka og chance para muundang. Kay imong naong mura jud og tataran. Dili na siya murag tataran. Kana imong naong pwede po na gamiton sa peryahan og bato nga hantakan. Ugbor, sa imong pagsukol sa ako, piling na kayo nimo nga ikaw sa rapper. Pero sa imong pagkapiling nga ikaw sa rapper, wala na ka nitubo kay sige man kakaog si Lupin nga skin ni rapper. Kung tanawon ninyo iyang nang murag si Lucifer, ubuon ako na yung suot sa nanay pamper. Time na! Sen, unang banat para kay Dowlems. Yo, ay mo kumpiyansa kay kining bata, wa pa ni panihapon. Yo, kay gago naman yung igsoon diri nga si Dave igsoon. Yo, bago ta magsugod. Lalong ko ingon si mo nga kini nga battle giandam gini sa ako ah. Mong ayaw na paguna-una nga mudaog pa ka. O sa pong amigos na kay napildisa. Pag nauna nga na pang bata nga mutapos sa imo ah. Mong ako pa sa imo ah, muli lang ka sa inyo ah. Pagkuhag timbangan pag makabalo ka kung sa kabugat akong mga linya. Kay kini ako mga linya, kay kanay mo mga linya mugag kanal. Hugaw kayo. Kini ako pagtingin luha mugag tubig sa musampo siko. Kung si Dowlems makalaban, first round kakakutob. Dugay lang kag pinip tap mga linya pugog yapon mga generic kulag yapon kani improve. Yo, imong lolo namatay kasi gigatog sa bungan. So, dili sa mo tapad sa imong lolo kay bugan. Ang imong lolo dili ganahan. Kay ang imong lolo daw dili daw niya ginahugasan. Kaya na sa sakuan na ni mahon na daw suka ng silver swan. 10 seconds. Yo, last na ni. Nalang ko isabay. Si Kinit habit namatay pagkabalo niya nga siya nakimay. Yo, nakimay kay nagpakipig-kipig ng bataan ni. Da, gaba, kimay lagi. Yo, ikaduang banat para kay Kakin, Kini akong kalaban si Kuntibor. Ayaw mo palabi katawa kayang nang mura karburador sa motor. Karburador sa motor nga wala pa jud katilaw og overhaul. Bor. Teka lang. Bor. Ay. Bor, ikaw Bor, perti kay kakawatan. Ay mali. Shut the fuck up! Bor, Wangsu told you, you are not anormal, you are abnormal. Pero dili lang ka abnormal, bawa po ka og baba, murag imburnal. Bor, hinahinay lang og... Bor, kabalo ko kung matulog ka, ikaw makatol. Pero hinahinay lang og stereotol, kay basig magbula-bula na imong baba, wala rabay tambal sa patol. Bor, sagutan ako tira sa imo, dili yung ka maigo.
Kay mong ilong, perte yun ka mo po! Imong daw, perte kalapad, murag tantaran. Si kagino magtanduay lapad. Por pa namin paragod, imong naong murag nagsapsap nga bulan. Ikaw, hawa na lang niya kung dili ka magusto maparihag naong ano imong tapad. O sige, time na! Yay, ganun banat para kay Dowlems, oh. Yo, kaken, ayaw pala may ginambog kay imong mama na igisulti sa ako atong niaging bulan. Mao daw ang kinit, imong pangalan kay ilaga daw kang kinit-an. Kinit! Kinitan na ka sa dalan, pasalamat ka kay napa kay ginikanan, ginapaan to pa ka sa eskwelahan. Fourth year na lang ka, wala gyapon kay natunan. Mong ayaw pala may ginambog ka ken kay kabalo ka, kabalo silang, ikaw kagaon ako kang gidula-dulaan. Yo, kana imong kimay wala na solusyon. Ayaw pala may ginambog kay dili na imong panahon. Kay dili jud ka kabalo bisag manglugag na lang og kanon. Mao dayon permi kasawayon. Kay imuhang dagway sa kalagkalag na normal tanawon. Yo, unya, ingon pa katong niaging bagyo nga wala na unsay yung balay sa hangin. Pagtanaw mo kay nako dito salog naman gani na bilin. Yo, nangawala na ang atop sa balay lakakin. Ato sa panadigo nangutana, naamoy sin. Yo, naisin panadigo, bulok mo nga pagkabata, sunod gani gamita po di mo nauna. Yo, let's banat para kay Kakin, oh. Kay na ako na chok, ingon ka among balay na salog na nila bilin. Unsa may gusto ninyo, ilang paso ta ka sa pakananan sa mong manok. Ingon ka ako wala na ibalaan. Unsa man ka na imong ulo akong eksperimentuhan. Diborsyo! Yan ang papa si Nasyo! Yang angkol si Boy Piso! Si Tibor! Perte kakawatan, kay ingon ni Dingdong nagsakristan kay ang sa halat sa simbahan iyang gustong kawatan. Pero dili lang kay halat sa simbahan iyang kawatan, apil po nila butsoy nga intiritan. Kaya ang mga maning alinungag dito nangawala na kaya na ginakaunan. Kung sa man sabor, itulyukan. Por, sa imong pagpangga sa ako, expected na kay nimo nga mudaog ka sa ako. Hoy Doy, taas ra kay kag pangandoy. May pagmusundo ka tong mamalitay ko pras dito si Undoy. Ug tanaw ra na akong tarong imong naong muradyo kag si Budoy. Ug napayulas, pulo kayo si Tibor, ni ka og lugog itinidor. Kali mong naong, lapat jud kaayo. Muranag katong flying saucer. Sige, time na bur para di ka maulawan. Time. Puta, let's banat para kay Dowlems, oh. Yaw nga kung mga linya mo kay Luni og Abra. Ako sa kabata nga nagpuyo kadagli sa Montevista. Wala ko'y labot tong pila ka linya giatag ni Wangso sa imoa. Mo kaya si pala ginambog. Kay mong naong gagubog. Tika gwapo. Yo, unsaon kaya magpatay? Kung kitang duha magsinumbagay. Sumbagon ako na imong dagway sa malagpot na imong laway. Advice lang na ako ni Bay. Para mo daog ka sa tong away kana imong kimay. Tambalik ka mongga. Kanang gamay. Hey, shut the fuck up! Yo, wala naglapad. Sikat man po. Ikaw kakin, wala pagay ka nausop. Pagkitanin mo kalaos. Ingon pa ka, uyab to ni mong waiter dito sa kanto dos. Yo, kabalo ka, wala mo kasabot. Kabalo mo, kinsay waiter sa kanto dos. Si Anggot. Hey! Yo, kayo na kakin, kaya wala dyan kayo mabuhat. Napakay pinaklan-klan nga lip goods. Pagkitanin naman kayo mo kapayat. Yo, time. Yo, time, puta, limog ko ka to! Si Dowlems kay ang limpyo kayo ang mga tira din. Swak sa mga audience. Because he's so cute and he's a real genius. First round ihatag na ko ang boto kang Dowlems tungod kay ayos kay ang mga banat. Pero pag sa third round ihatag na ko kay Kakin kay dito nakabalos-balos siya pero katong sa second round ihatag na ko kay Dowlems. Ano to? Dowlems. Sa first round, second round, third round, seryoso naman ko gatong nasa tugod si Kuan. Si Kaking bro.
Then si Dowlims kanang simple ra ba pero kanang lingaw jud kayo mo nang klaro na jud kayo mas sa mga sa audience ba klaro na kayo si Dowlims gid ang kan. Lisod part, nindot to siya nga round. Lisod pero lisod desisyonan. Pero akong decision I'll give to Dowlims. Bata part pero mahanip ang banat. So last to nga battle, abangin ninyo karong February 15, semifinals na. Ang kisa ni daw gatong 1-2-4 nga battle, may maglaban karong pizza 15, so abangin ninyo. So, ang boto 5-0 para kay Dowlims. Wow!